Labing sakit nga regalo nga nadawat sa asawa sa magsisibya nga si Rey Cortes kinsa gipatay atol pagyud siyang birthday kagahapon. Pamilya daw na wad-an og paglaom mga makabot ang hustisya. Ani ang report. Og paggamit sa pundos kagamhanan. Isugman sa iyang programa, isip komentarista sa radyo apan malumo og mahigugmaon niya padre di pamilya si Rey Cortes. Ang iyang paboritong anak nga si Princess dili makadawat sa natabo sa iyang amahan nga gipatay atol pagyud sa adlaw na tawhan sa ilang inahan. Gusto ko mag-thank you ni Papa kay bisag unsa ako mahiuon, bisag unsa ka mahal. Iyayata. Giasoy ni Mrs. Kitmatos Cortes nga nagpreparar pa unta ang iyang bana og birthday surprise alang kaniya apan sila naman hinuon ang nasurpresa sa nahitabo tungod sa kakalit sa kamatayon nini. Masakit ang gibati sa asawa nga wa niya matubag dihang na namilit ang iyang bana samtang padung na mo programa sa radyo. Katapusan na diin niya kadtong panamilit. Grabe kasakit ang inyong gibuhat diri na. Ang sa akong pamilya nga gitunong pa dyan ninyo sa akong birthday. Pero bisan pa ana, ako nang gihangad sa Ginoo. Gipadayag ni Kit nga kanunay sila makadawat og hulga tungod sa nature sa trabaho isip magsisibya apan dili igo nga kutluon ang kinabuhi sa empana tungod lang kay naligsan sa komentaryo. Sakit kaayo manulti akong bana sa mga tao nga iyang nakitaan nga dunay sayop nga mga nahimo nga angay nga tuliron. Pero kanang iyang trabaho isip mensahero dili unta na igong rason nga kutloon ang iyang kinabuhi. Kay wala man siya gikutlo, giutang nga kinabuhi sa iyang pagpasakit sa iyang istorya. Nagpasalamat man ang pamilya sa gihimo sa kapulisan apan medyo nawad-an sila og paglaom nga maangkon ang hustisya ilabi na kay wa kunoy testigo nga mitumaw. Hinuon gisalig na lang nila ang tanan sa mga otoridad sa pagpangita sa mga kriminal. Og itugot sa kahigayunan nga makabot na mo hustisya, dako na kong pasalamat sa tanan nga mutabang na mo ana kay maunay kanang iyang kausa. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.